SM Prime Holdings Incorporated ang nagduma sa SM Seaside City Cebu nakabayad na og kumpleto sa ilang bayranan sa Cebu City Government. Ang SM Prime nipalit sa 30 ka ektaryang propiedad sa South Road Properties nga mao'y nahimutangan sa SM Seaside City Cebu. Ang maong yuta mibalor og 2.7 billion pesos nga gipalit sa kumpanya niadtong January 14, 2010 sa kaniadtong si Tomas Osmeña pa ang mayor sa syudad sa Subo. Matod ni Acting Cebu City Treasurer Diwa Cuevas nga ang kumpanya uwahing mibayad sa ilang final payment nga 85 million pesos ni adtong January 14 karong tuiga. Ang 85 million pesos nga mao'y last tranche sa amortization nga gikan sa SM mao'y gamiton sa syudad aron idugang sa 6.4 billion pesos nga annual budget sa syudad karong tuiga. Karong nakompleto na ang bayad sa SM Prime, sigo ni Cuevas nga ang syudad gikatakdang mo turn over sa titulo sa tibuok property ngadto sa developer sa maong property.